Agig pagsaulog o pagbalaan sa Semana Santa. Ang Ferge Leono YouTube channel uban sa Season Radio Philippines o sa DX SN 92.5 Radio Katoliko. Nagkayusa sa pagdalit kaninyo nining matronanon nga sugilanon. Pagbasol sa usa ka amahan. Nagsulat og direktor Porfirio Leono Jr. Music and Special Effects J. Mark Solis. Recording Technician Ferge Leono. Recording Audio Editor Fingers Machine. Gidalit sa ABRC Drama Production Center. Pagbasol sa usa ka amahan. Og karon mga higala, aniya ang atong sugilanon. Pagbasol sa usa ka amahan. Luhip ka man, ang paghigugma mo, mipalhin sa uwan. Jun, asa ka? Narag ko diri. Jun, na, manimba na ta. Sige, kamo na siguro kay ako sa natimanan ako manok diri. Mauna di imo, oy, manok-manok. Unahon na to ang Ginoo ba? Dali na Dili kay mas maayo ning manok kay ko galing mo daog ni ako mga gipangatiman nga manok. Aduna tay mapupo kasi masitag panibawa tay magkuha na. Jun, kanang imong inistoryahan, mura ka ko'y Ginoo. Asa naman ka? Sige lang, pasadil lang ko niya. Laka na mo. Uban na ang imo mga anak kung gusto mo uban kinang duha. Ma, andam na ang kwan ma. Ang kotse ma, ang atong driver na. O sige anak, Robert, andaman ipaandam natin mga tunata. Day Nancy. Sige na pa. Manimba na ta para mag-ampo ta sa Ginoo para maayo na niya akong sakit. Sige na. Uban na naman dito sa mga mama. Ay na ko ni sumot pa. Kaya malipoyon ko. Ganun ka timan niya akong manok diri, okay? Ako na mo. Sige na lang ma. Wala pa naman si Papa sa pagsimba. O sige na lang mga anak, mga tunalan ka. Grabe si Papa mano. Wagin si panahon sa Ginoo mano. Usaon mo gini mong amahan anak. Maugid na siya sa una. Ing anak ginaogid siya kausaban. Mabitaw. Kay puro dikit ka ba na bitaw mo kuha ni si Sir, bitaw ko na lingon mo gud sa anayahang manugod kay sukad sa una pa lang. Sukad ko diri sa inyo nga nahimong driver. Mao naman gini ang naandan jud mag kalinaw gid sugal anayahang manok. Mao bitaw na. Mo gini akong giampo sa Ginoo nga mausab intaw na siya kay kun dili magmahay ra gyud na siya sa kaulahi ang mga adlaw. Ay, tabangan na lang nato, ambot na lang nato na mamoy nga mausab ra gid na si Sir ug makaila na gid siya sa Ginoo. Tabangin taw ko ninyo ampo ana mga anak. Nancy, Robert, tabangin ko ninyo ampo ang inyong amahan mausab siya. Sige lang ma, kay sa panahon nga Domingo imbes mo ato siya simbahan, ang manok may ati manon niya ma.
Maulagi, sige na lang. Ato lang ginang pangayoon sa Ginoo nga mausab ang inyong amahan aron nga adili gid siya magmahay sa kaulahian. Dili pa lang amahan ay. Nga lamang kubab. Itahon anak, ayaw itahon pag inyong anak. Kundi iyang po sa Ginoo. Ang Ginoo ray makapausab sa tao. Ma, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Woo! Happy birthday! Birthday anak Nancy. Uy, ka-sweet. Wala akong anak, nag-birthday na cute. Unya, unsa man imuhang wish anak para sa imong birthday karon ha? Akong wish nga unta maayo na ko sa akong sakit. Oh, sige lang anak. Kay ayaw mo nagid ka sa Ginoo. Mo ni atong pangayoon nga sa imong hagyong sa imong birthday, maulian ka. Ayaw ka bala ka anak. Bitaw, day. Mag-ampo ta sa Ginoo, day, nga maulian kasi mo ang sakit, day, kay nabalakan na kay sa imong kahimtang, day. Oh, bitaw, tinuod ka na Robert. Ug dili kita mohunong sa pagpangayo sa Ginoo. Kung mahimo mangluhod ka sa pag-ampo. Ang nga dunggon sa Ginoo ang atong pangayo sa iyaha. Oh, ma. Uy, ma! Si Nancy, ma! Oh, Nancy anak. Uy. Anak naunsa ka? Anak naunsa ka? Oh, giato ki, ma! Isko! Isko ang sakinan, Isko! Iandam! Iandam ang sakinan! Pagdali! Tawagin tao ng akong anak. Pusa mo na lang dili pa may makadawat. Nga akong anak imong kuhaon. Maluoy ka, Ginoo. Maluoy ka. Ay, nagkabalak ka. Mahal ko rin. Ginoo, maluoy. Sa kanunan ng tanga magdaon. Kaunta, mamayo ng utang kayong sa kapanak. Ang tahon maglintahon. Nga akong anak. Nga ito na kinahanglan mag-isa sa to ang pag-ampo. Lagi, mo na yung ginanta niya karon pero Ron. naot nga di ka mo na pagdaon. Aron nga nga itong anak, dili maalaw. Robert, pag-ampo yung tahon, anak. Pag-ampo. Uma, ato lang iyan po ang kahimtang ni Inday Nancy na, ma, nga akong manghud. Pagid ko andam mawa akong manghud, ma, kay tuhara ko may kapuok. Unya, mawa siya na mo. Maog yun, anak. Maog yun. Uy, ma, may migawas gikan sa emergency room. Ang doktor na tingali, ma. Ang doktor. Doktor! Doktor, kumusta naman ang among anak, doktor? Kumusta na? Doktor, nganong nanghupaw man ka? Nga naman, Dok. Man, doktor. Ngano, doktor? Ang sible na sa mong anak. Sa iblita, dok. Doktor, ito. Kung sino tamo sa akong pinang-anak na si Nancy. Kung sa Dok, Inayanaya lang ang inyong kaugalingon. O Nga naman, doktor. pasaylo amin nga nga naman Dok. gibuhat na mo ang tanan apan mauna gyud ang higayon niya nga wa gid na mo siya matabang sa ihang balatian. Ginoo ko! Doktor! Wala na diya nga mong anak, doktor. Mauba! Ano ba tinuod ko nga na Dok? Pasaylo amin ninyo. Nga no? Gibuhat na mo ang among kutob sa among mahimo nga among buhaton. Nga no? Bisan alang ka na mo sakit nga mawad-an o pasyente apan Taon, wala
Mo na gid dito na gid ang iyang kinabuhi ug mo ra gid ang iyang kinutuban. Dili! Inday Nancy! Day! Ma, napalubog na ginato si Inday Nancy, ma. Anak, lisod gid ako madawat nga mawala ang imong igsuon. Duha ra man gud mo kabuok. Bisag kung saon pa nato, ma. Gikuha na gid siya sa Ginoo. Wa na gid tay mahimo ni anak, ma. Pagkaluya sa akong agalon eh. Nanghilak intan. O, ako naghilak. Manamin ako ko. Uy, pati man din ako mahilak eh. Ani ako mahilak eh. Sige lang, ma. Kay, madawat ra lagi nato ni sa umaabot nga panahon. Oh, may nanuktok, ma. Uy, may naduktok. Sige. Meron mo ninyo. Oh, Ang imong Meron mo ninyo. Uy, John. Meron ninyo. Isang meron na. wait lang, ma. Kaya ako nakablihan, ma. Sige. Iwan na ako. Meron ko. Ani, ana. Akong liso lang senadora. Meron ko ninyo. Oh, Dong Robert. pa. Uy. Dong Robert. Hubog ka pa. Oh, matumba ka pa. Dili ko kadawat dito mo sa itong anak. Dili ko kadawat. Mao day nag-inom ka pa? Sakit ka so. Buot nga. Napasagdan ako siya. Pa! Pa! Naman ka, John. Naman na Dili. Sabi ka akong pag-wire, John. Pa! Ayaw pa! Ako na ako ba na? Ano napasagdan mo mang ginawa ka kong anak? Ano nga? Pa! Ma! Pa! Napasagdan mo ako anak. Isko! Pagkuha dito labakara, Isko! Oh, nagsuka si Papa, ma! John! Isko! Isko, magali! Atong alsahon si Papa! Isko! Ali, sir, ali. Ari! Pahimutang yung ito sa Tubog at Papa! Pahimutang sa supay, pahimutang! Oh, na ma. Nakatulog na si Papa, ma. Kaluwi sa di Papa, ma, no? Di gini madawat ang kamatayon sa akong isuon, ma. Dong Robert, mauna kini nga akong gipanghayo sa Ginoo nga makaampo ang imong amahan. Basig mauna niya ang panahon dong. Ato pa dayon nag-ampo dong nga mahayagan og maayo ang iyahang panguna-una ug ang iyang kasing-kasing dong aron nga siya makaila sa Ginoo. Oh, ma. Pa! Baliw. Wait lang pa! Wait lang pa! Asa man ang imong mamalini? Wait lang pa! Kaya ako sa kabili ng pultahan pa! Asa imong mamalini? Abli na baliw. Hubog ka na po pa? Hindi ko sige mo. Kasaukan ba niyo mo? Hindi ko gusto mo kagot. Hindi ko gusto nga pagkatawa. Normal na nga mahubog ko. Bati kong kagul sa paggawa ni Nancy. Si... Kung muna pa wadan Apa, si Mama nasa kuan pa? Nasa yahang lawak. Asa niya? Sige, lawak. Sige, andun ako. Lini. Akong sundan si Papa. John, unsa man pwede itabo nimo? Nausa naman po ka, hubog ka. Lawak tong paggawa sa mga. Usa ka kayo sa mabasol nini. John, Tungod ikaw, ang usa ka nagpasagad. Maong na itabo sa mga anak. John, itaw, wala ko nang pasagad. Asawa ka na ako. Ikaw ang nais responsibilidad. Magbantay bakit naman sa mga pruwa na magkano gibuhat. John. Ano ka man ini? Papaya ka.
Wa kay ayaw nga pagkainahan. Gisakit akong Op, dugan. op, Dili. pa! Nagpangupot si mama sa iyang dugan pa! Robert! Ma! Kuha Op, op, Isko! Isko! Ang sakyanan, Isko! Ang sakyanan, endam! Lili! Ato aswaton si mama pa! Lili! Taod-taod na nga giobserbahan si mama sa mga doktor. Apan, wa pagi migawas gikan sa emergency room. Ayun tag, okay lang ang kahimtang ni mama. Op, si papa, nagpaingon nga na eh. Pa? Robert, Op, unya, kumusta ang kamtang sa mga inahan? Okay na ba siya? hangtod karon pa, giobserbahan pa siya sa mga doktor. Kay, wa pa man migawas gikan sa emergency room. Pasilo ako, anak. Pasilo ako. Kung sa may metabo siya mong inahan, ako mabasol din eh. Pa, sige lang pa. Di na nato mabalik ang unsay nahitabo. Di na nato basulon atong matag usa ka nato pa. Kadit lang pa kay marag dunan na po'y nigawa sa emergency room. Ang doktor pa, nagpaingon na to. Ay, Dok! Doktor, kumusta ang akong inahan? Kumusta akong asawa, Dok? Okay na ba yung kahimtang? Kamo day ang tagtungod sa pasyente. Oh, ako. Siya mao si Robert nga akong anak. O ako osab si Junjun. Mao ang iyang pana. Kumusta ba siya, Dok? Anak ko niya, Dok. Anak ko anang na hospital, Dok. Mao ba? Kamo day ang tagtungod. Ay, Unya, Dok. Kumusta man, Dok? Nga naman, Dok. we did our best. Apan, wa na gyud nagkayanan sa pasyente ang iyang kahimtang. Doktor! Dili! Dili ka na mo! Gibuhat na mo ang tanan, apan misurinder gyud ang iyang lawas. Dok, Doktor! nakusi ko yung pagpasagad na, ha? Dili ka muto sa inyong resulta nga gihatag ka na ko. Doktor, sulti himi nga nagtiyaw ka lang. Nagtiyaw ka lang, di ba, Dok? Wa ako magtiaw. Tinuod ang akong gisulti. Nga wala na ang imuhang asawa, sir. Dili. Si Mama? Patay na. Ma! Mama! Tagay ta! Tagay! Iwan na siya, pre. Iwan na siya. Kalami nining atong ilimnon karon. Lami kayo no? Wait lang ha, hilom sa mo mga brad ha. Kaya ako sa ipisan nining baso. Ani Sige, balik ka. hilom sa mo kay purbida po ni. Ako ana, ha? Ako Imo halagi ni kahangol ba nimo pre oy. Hilom sa ninyo, kaya ako sa tagayon. Mo ipis ako. Ako yung una, kaya ako yung mas dakong problema karon. Lagi. Pero ako sa ipison lagi. Mag ipis. Hilom sa mo kay mag-ipis ako. Kay dili ni madung atong ipix ron nga atong iipis ron ug maghiog saba mo diha. Ay saba ba kay aron madunggan atong madunggan ang ipix ato ang pagabahaton ha. Sige. Ani ana ako ipis ng baso. Up. Imo ni pre, imo ni. Imo ni. Salamat, mga kumare. Im na dayon. Im na. Ngula karon, Rodi. Akong ipisan nimo ang baso, Rodi ha. Rodi.
Niyan. Im na kini. Oh. Pagkapinan to pulutan. Ay, buladan. Mana. Usap. Tagay. Ako na pod mga brad. Ha? Kasaran si Mablan. Ikaw lagi kabati mo yung tingog ko eh. Naunsa man ang tingog mo nga patinon mo tingog ka. Panas kayo. Lagi ako sa mainam ko. Grabe ka tanlas. Bay, bodega bro. Melo lagi din kara ang manginom ay. Daogan ko taron, daogan ta sa tong manok ron. Bidaog ko 50 mil. Ikaw na sa kuwang 100,000. Bisa sa kada ko pa sa problema. Isa. Doon na may miyawat. Oy, ang imong anak, naabot ang imong anak bong. Robert, Pa, ano niya ka? kinsa ni sila? Ako ani mga barkada. Nag-inom kami kay tungod na daog kami sa sabang. Nganong gipangdala man imo sila dire? Unsa ba? Sa una pa ka nga sambukan sa kong kinabuhi. Sukad ka namatay si mama? Mao na lang nimo ang pirming buhaton? Kada adlaw magsilig kag hubog pa? Ha? Nawa na ang imong manghud. Nawa pag yun ang imong inahan. So unsa pa'y bili niya kinabuhi ng kalibutan na. Apan pa, niya pa ko. Napako nga imong anak nga nagkinahanglan kanimo pa. Dili ko gusto nga musunod ka ni mama og ni manghud na ko indenansi. Abingi mong lawas pa. Mao ni pagkamping na ko do. Lami ni mag-inom Robert. Oh, Inga niya pamaagi sa kong pagkamping sa lawas. apan pa, kani mong ginabuhat, wa kini mahisubay sa dalan sa Ginoo. O sa Ginoo, di ko mo to na Ginoo. Op, Kaya kung doon na pa Ginoo, dili ang tamawa sa akong anak. O gilabi na ang imong inahan. op, ay pagsultig sa mga anak pa. Gabaan ka sa Ginoo pa. Dili. Wa ko man to Ginoo. Ginoo mo wa ko'y pulos. Wala Ginoo ngay, wala Ginoo. Ko'y pulos ang Ginoo. Di pimito ka na. Pa, makaamgo ka ra sa maabot. Makaamgo ka ra pa. Sakto na. Awa, pre, giwalihan Sakto kasi na. mong anak, pre. Giwalihan. Tagay, no, padayon na ito na itong ginawa, mga pre. Kamo, pamino mo. Pamahawa mo diri sa among Pinoyanan. Pamahawa mo. Ngayon ba Robert? Sa manin mong anak, pre. Ngayon ba Robert? Ay labi Dili ako mo mga mamahawa. Hop! Pamahawa mo. Animal nga anak. Ipakaulawan ako sa akong mga barkada. Iyang limintuan ang among lamesa og naglagot kay kunya. Nalipong ko na. Oh. Pero gusto pa kong mainom. Aniya, ako ning kusgan ng akong gimanihong motor. Aniya. Pagkamalipayan ko karon. Kahit tungod nakadog kong 100,000 sa isabong. Unsa ka na yung kasugat ko? Unsa ka na kong kasaganan? Gino! Pabangga ko! Talandugon ko no ang kahimtang ni Papa. Mayo lang unta og tagaan pa siya og laing kahigayonan sa Ginoo nga mabuhi. Tungod kay nagkinahanglan pa ako kaniya. Ginoo ko tabangi taon akong amahan
mga malagpasan niya ang hagit sa kinabuhi ug mabuhi pa siya aron mag-uban pa kami Ginoo. Ang aparatos mihunong kini. No! Doktor! Tabang! Nurse! Tabang kamo! Unsa kining akong gikahimutangan. Daw sa dili ko mahulagoy. Dunay pangpang sa akong ubos nga bahin. Daw naglutaw-lutaw ko sa kahanginan. Adunay sulaw ang nagpadon din ka nako. Unsa kini? Kamu ka na? Lenny? Nancy? Anak? Ug asawa ko? Asa ka paingon? Ayaw. Ayaw sa kamugbiya. Ayaw. Junjun. Nganong gisalikway mo man ako. Nganong gipanghimaraot mo man ang balaan kong ngalan. Nalimot ka na ba di ay? Nga nagpakamatay ako sa krus tungod lang sa imong mga sala? Hain naman ang imong pagtuo o pagsalig kanako. Dunay 7 kaadlaw sa usa ka semana. Apan isa lang kaadlaw ang akong gipangayo kanimo. Apan imo kining gihikaw kanako. Apan dili pauwahi ang tanan. Paharia ang gugma sa imong kasing-kasing ug padayon na ako patuli ang gugma sa imong kasing-kasing. Padayon na ako Junjun. Padayon na ako. Ginoo ko. Pasilo ako. Akong yusikan nimong kaayo. Nagbasol ako sa nabuhat kong mga kasalanan ni Ginoo. Nagbasol ako. Karon pa ako nakaamgo sa kung dakong kasaypanan nga na kanimo. Apan, paningkamutay ko nga mahadol ko kunimo. Dawaton ko ikaw sa kinasing-kasing ug talikdan ko nga ako mga sala. Ginoo, pasalawa ug kaloy ko. Ay nako. Kasakit sa kong kalawasan. Unsa kining akong gikahimutangan karon. Kasakit sa kong Pa, nagmata ka na di ay? Robert? Oh, ako kini pa. Maayo kay nakailag ka pa kanako. Oo. Unsa man day ang nahitabo sa ko? Nabangalan ka sa ako ang classmate pa. Nga nabangga imo ang motorsiklo sa poste. Mao ang gidali kanila hatod sa ospital. Og ila kong gitawagan mong naka-ari rin ko diri sa ospital pa. Og salamat sa Ginoo nga gidungog niya akong pagampo pa nga nakamata ka pa. Salamat. Salamat sa imong kayo kanako, Robert. Pasalamat pa oy. Imo kong anak. Akong obligasyon ang pag-atiman kanimo pa. Salamat kayo, Robert.
Robert? Robert? Pa! Ay ka man. Up! Nara ko pa! Unya, mga alas 5, magduwangan siguro kitang duwa. Kung wala kay pagabuhaton. Up! Asa ta adto pa? Manimba kita, anak. Manimba? Oh, sige pa! Manimba ta! Mura ba nakuratan ka, anak? Ay, kaano gud pa kanang kaano gud pa sa una mo gud pa dili mo ko anad nga magikuyo kag panimba. Nagkasabot ko. Pero akong nauna-unaan ang akong dakong pagkasayop sa una, anak. Ang akong pagpakawa sa akong una-una sa atong Ginoong Kristo. Apan karon nga panahon, dili na nako sayangan pa. Nga, unta, ang Ginoo, paminawon ko niya sa akong pagbag-o ubanan sa akong anak. Nga mao na lang nahibilin karon sa ako tapad. Anak, pangandam na. O pa. Pangandam na. Ako lang sining at meron nagpakaon ng kung ubang manok. Manok na dahil gihapon gid pa. Okay ra na pa. Ay, importante nga manimba na ta. Sige pa kay. Kana anak. Bendita ang pud sa kayrong Domingo ha. Mayo naon. Pasiluwa ko anak kanang manok ako. Pero dili na to kalimutan ang Ginoo karon panahon. Siya ang labing importante karon. Tinuod ka na pa. Mayroon pa kay timing kay Domingo sa Lukay. Kaya ba ka anak ang Ginoo sa tanang adlaw nayang kayo ang manok karon ako tagan kayo. Kay alang nga pulis yung pagkaon, di ba? Opa. Sakto ba anak? Opa kay kining mga manok pa hindi mo man pud sa Ginoo pa. Sakto. Nakabuhat ni magkakayuhan sa kuan pa sa Ginoo pa. Pero pa. Kining mga manok ato pa ba? Di na to ni panabong ha aron makomplete gyud atong pagbago pa aron makompleto gyud. Mao gyud dapat. Ato ra ni pakaon pa pero di na to ni ipanabong pa ha. Sabot raan pa ha. Wala problema dong, Robert. Yay. Ang akong kabaguhan, inubanan sa akong anak, mapinanggaon sa kanunay, bisan pa sa akong makasaypanan sa mga nang labay na akong mga kasaypanan. Yes! Nagbago na gid papa. Woohoo! Salamat Ginoo, salamat kinabago na akong amahan. Salamat, Lord. Salamat. Ginaingon nga way pagbasol nga nag-una. Kanunay gid kini nga mauwahi. Ang pagbasol mao'y sangkuan sa mga tao nga nakahimo og kalapasan apan nakaamgo sa sayop nilang gibuhat. Ang pagbasol mao'y yawi alang sa kabag-uhan sa tao. Og mao kini ang nahitabo nining atong sugilanon. Nagbasol ang usa ka mahan tungod sa pagpabaya niya sa iyahang pamilya. Apan nakaamgo siya sa sayop niyang gibuhat ug kinasing-kasing nga nangayog pasaylo sa atong labawong makagagahom. Og dinhi mga higala, nahulog ang tabil nining atong sugilanon. Pagbasol sa usa ka amahan. Apan sa dili pa kami hingpit nga manamilit sa kahanginan mga higala, aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Junjun, Junrick Dumaging. Sa papel ni Nancy Barayuga. Sa papel sa inahan, Rebecca Arnado. Sa papel sa anak nga lalaki, Ferge Leono. Sa papel sa driver og sa usa ka doktor, J. Mark Solis. Og sa papel sa ato ang Ginoong Hesukristo, Edmond Lianos. Og inabagan nining mga musunod, Roland Mokiala, Piryong Leono, Monmon Lianos. Hangtod sa sunod sugilanon, kini si Ferge Leono. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. May adlaw pa ka kanako usubang sa langit.